Mandatory na karon ang pagsulob og face shield kung musakay sa mga bus ug mga modern jeep isip panalipod batok sa COVID-19. Gawa sa mapalit sa mga tindahan, aduna say uban nga mihimo og kaugalingong disenyo sa face shield ug gibaligya sa mga nanginahanglan. Ato kining sayran sa report ni Femery Dumabo. Sagad sa mga face shield nga gibaligya karon gikan sa China. Mao nakaunahuna ang usa ka artist nga si Diego Salvador nga taga Tagbilaran City sa Bohol nga maghimo og do-it-yourself face shields aron duna sab siya'y kita karong panahon sa pandemya. Ang iyang face shield ginama sa PVC cover, isolator, eyelets, garter o cable tie. Iya kining gibaligya sa tag 40 pesos kada usa. Naglihit sad ang mga face shields at maglisod sila pangita. Mahal na siya sa merkado. So mo kabat na 60 to 70 nininguha gyud mi nga garantisado, quality, lig-on, win-win way nga kanang makaginansya pud mi gamay. So ang mga tao sad maka-afford pud dili pud sila mahalan. Pero nag-level up ang iyang mga face shield nga inspired sa sikat nga teleserye sa GMA, ang Encantadia. Adunay face shield para sa mga sangre. Durable ug pang-fashion ang mga face shield nga gibaligya niya sa tag 200 pesos. I really feeling comfortable of wearing this face shield, and it's very elegant. I can breathe easily. Due sa request sa mga customers, ka level up mi nga muhimo gid og mga face shield nga mga pang-design like ani murag pang Encantadia style nga face shield siya pero kuan gyapon kanang pang-fashion gyapon. Mao nalingaw ang mga Encantadia fanatic sa pagsuot niini. Ako si Amihan. Ako si Alena. Very gentle ng look. Gusto kong gamutin mo ang sarili ko. Ako si Dine. Brilyante ng apoy. Ako si Prana. Ako si Pawpaw. Brilyante ng diwa. Ato lang hinumduman nga karong aduna pay pandemya, dili angay kalimtan ang pagsuot sa face shield. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.